Matag kalagkala, ginahinumdum nato mga Pilipino ang atong mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na pinaagi sa pagbisita kanila sa ilang mga lubnganan. Gani sa Davao City, libuan ka mga Dabuenyo ang midagsa sa mga sementeryo sa syudad aron mo bisita sa ilang minatay. Atong sayro ng katikaran sa Roman Catholic Cemetery, pinaagi sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, sa tala sa kapulisan, mukabat na sa kapin 2,000 ang ihap sa mga tao nga midagsa sa nagkadaiyang mga sementeryo dinhi sa Davao City. Lakip na dinha ang Roman Catholic Cemetery. Busa, buhi kaayo ang negosyo sa mga tao dinhi sa mga sementeryo. Midagsa na mga taong dunay mga duawon nga mga minatay sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City karong kalagkalag. Gani ubay-ubay sab ang sayo nga may bisita sa ilang mga minatay. Gigalipay sab kini sa mga nagapamintura sa mga pantyon. Sanglit buhi na sab matod pa ang ilang panginabuhian. Ang 18 anyos nga pintor nga si Jubelon, alas 11 pa lang sa buntag aduna nakita ang 1,200 pesos gikan sa iyang racket nga pagpamintura og pantyon. Paigo na matod pa kini sa pahinanglanon sa iyang 4 anyos nga anak. Salamat gani kay si person na nga kuan mag abtan og pandemic wala kay dalaw. Tama na 28 nya gamay kay dalaw dili apres naron ng 28 pa lang gidaan. Builo na kay dalaw. Samtang sayo usab nga bibisita sa Wireless Cemetery ang 76 anyos nga si Lola Dolores. Bisan po og nagkalisod na kini sa paglakaw. Giantos lang gihapon kini ni Lola Dolores aron makahalad og pag-ampo. Ako na isa ba nga magbitbit sa bulak ako lang di ko kaya ako lang isa na magbitbit sa na banan ko niya. Main na lang kay dunay mitabang kaniya pasulod o gipagamit pa kini og wheelchair nga giandam sa moong sementeryo. Panaguban na po nako diri luoy ba ano. Luoy jud ko gyud ana mura kumuto na kundugan ba nga. Simba ko palayo ba madasmagan. Sa datos sa San Pedro Police, sukad alas 6 sa buntag hangtod alas 9 sa buntag, moabot na sa 2,350 ang help sa mga tao nga bibisita sa 7 ka mga sementeryo sa Dakbayan. Kung asa pinakadaghan sa Wireless Public Cemetery nga anaa sa kapin 800. Hugot sab ang pagbantay sa mga safety and security personnel sa matag sementeryo. Gani wala sila natala nga mga untoward incidents sa karon. Nakapwesto na usab ang medical team sa matag sementeryo. Thankfully wala naman pong na-report or na-record sa amin na mga incidents po, sir. Samtang, gawas sa mga sementeryo, misa kasab ang presyo sa mga bulak o gikan 5 hangtod 10 pesos sa matag usa. Gani, duna say affordable nga option. Sama sa mga bundled flowers nga naa sa 50 pesos ang presyo. Hinuon nagpabilin ang presyo sa kandila nga mapalit sa 10 pesos hangtod 20 pesos depende sa size. Sir, hangoon sila. Sugot na lang po kay di mahalin. Sara, sa pinakahuling datos sa kapulisan nato dinhi no, as of 5 PM karong adlaw, anaa na sa kapin 3,000 ang ihap sa mga tao karon nga miadto dinhi sa nagkadaiyang mga sementeryo sa Davao City. Og sa atong pakikinabi sab sa kapulisan sa San Pedro Police, wala sila natala ang mga untoward incidents sa pagkakaron. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.